laay kayo diri sa ospital, guys. Itorta mo ha kay wa ko'y mabuhat. Natulog pa akong anak. Hindi lang ko magsabay na yun lang anak ko akong tingog. Ako ra diri gi suwab man mi gahapon. Kanila gyamong pag admit diri dali-dali ni. So itorta mo kay wa ko'y lingaw samtang akong anak kanang natulog ba. Sige. Kay morning pa karon nya wa ko'y tarong tulog na wa kong mataw akong eye bags ni itong naami karon sa room nga dili mi pwede makagawas. Hatdan ra mi og food sa kong bana o sa rasyon sa ospital. Nya pakiton sad ta mo sa kay lagi dali-dali amo ang pag-admit kay nagtuo ko check up lang gyud. Wala mi da ang akong da ko ra gyud payong bag nga gamay. Nya wala jud plano ba nga unsa kay nagtuo ko check up lang. Sige kuan sa tamo itor sa tamo aning hospital nga naa room nga naa mi karon. Naa di mi karon sa Miller. Mo ni ilang room, guys. Basta gani i-swab ka niya. 24 hours man niya dili ka pwede mo gawas. So uni nga room nga i-quarantine ka. Nga kung gilingkuran naa sila'y gamay nga kay lagis ng bandino way lingaw mura gilaay ko mo ni ang gamay nila nga lingkuranan giingnan ko sa akong anak nga ari kuno ko dire matuo gabi nya siya dire nya sila gamay nga lamisa nya anak ko no sila diha di siya daw anak daw siya diha di siya patupad nako nya natuo pa man na siya nya naa sila ref nya gipaandar ni nila wala man ko'y gisuda ani dire okay wala man ni bugnaw wala man ni fruits or unsa nga isudya nya na ako lang ni gisuod kay gihurmigas man gahapon para dili humigason ako lang nakay mao na among snacks syempre naa sila'y mga garbage can lahi na siya nya arita sa CR mao ni lang CR limpyo ilang CR guys pwede lingaw silang bandino itor-tor na lang tamo na ang ilang bound okay nagsigi og flush guba siguro na sayang kayo ang tubig na guys kung inahi emergency pwede ka matawag pwede ka niya or tawagan ka kay lagi dili mi pwede ka gawas na mirror taas na kaya kong grupo wa ko'y sudlay sukad paghapon guys mao ni siya ang hidaanan sa akong anak nakamata day ang akong anak mao na siya guys pakitong tamo nga sa kanang gidasa akong bana gani nga sobra kadali-dali na daniya ang short ni mama feeling dili ako kunya ang iyang gipada sa ako nga uban kana gani sinina nako nga wala na nako gisuot mao iyang gi da sa ako sis grabe jud kayo ilagi wa siya naanad nga siya ang akong pa-prepareon ako man pero niya mag-prepare good basta ing-ani nga sitwasyon so siya ang nag-prepare niya wala may toothbrush iya na lang gi kuan gani ang toothbrush iya na lang kanang giapas kay wala man siya naka ato ibalik kaya sakit kong tama ko kung sa juliyahan di pang daha sa ako mao niyo short ni mama Philip iya lang gipang ibot dito siya kahibaw nga dili ako ang mga short na ko nga mga luwag mo yan gipadaha sa ako maunsa naman niya akong bana kay wala gini siya naanad og prepare ako man jud ang mo prepare good na karon kay wala naman ko ni uli diretso naman ni emergency room mao na ni nahitabo guys dalhan ko niya short nga luwag saon ni nako saya ko ni nako may na lang gani padalhan ko niya arang-arang kani kini siya nga short wala na niya nako gisuot karon gisuot na ko kay man gipadawa may lain ko yung masuot ani pero
t-shirt, okay ang iyang gipadaan ako. Nya kani guys, wala na sad din ako gisuot. Kay laing ug naong iya sad gipada. Kani wala sad din ako gisuot. Kay lain na naman ko ani nga musuot, iya sad gipada so sa akong bana wa jud kabangkaagan. Kuto sa na lang. Ang akong reaksyon gahapon kay mura ko nakatawa na lang ko sa iyang gibuhat kay luoy sad kaayo ba mura siya naratol kay gikan pa siya sa trabaho niya ako lang siya giingnan nga trabaho jud siya niya ako lang siya giingnan nga nagmata na akong anak ako lang siya giingnan nga i-admit ni niya nigawas siya kay wala may preparation niya 12 o'clock na ito ni diretso siya diri sa hospital diha nami sa emergency room unya paguman di pa paniud to na ako niya diretso siya sa balay mura siya narato siguro to diretso lang siya panguhag mga sinina nga dili mao ay sa una lang niya wala siya ko niya napadalhi og shampoo niya dili ba ya mi makapwede makagawas diri unya arang-arang na lang kay ang t-shirt okay ang t-shirt pero ang mga short yun kay dili na ko masuot mga luag na lagi kang style okay ra kang style kay sakto yang nada ang ako ang wala medyo kabangkagan akong bana sa ako ang sinina kay ako may mamilo ako yung mang arrange dito sa parador so wa jud siya kabangkagan tanawa ang short ni Mama Pili iya gipadang sa ako nga dako dili man ni ako mapili ni mao na guys katawanan kayo pero naluoy sad ko nya dara gi-deliver na ang food ako pakiton ta mo sa food nga gi-deliver ha morning breakfast ni siya nga food na isa ka slice nga bread nya egg nami sa room 10 310 naabot ang nurse so kataka pa dayon mao ni iyang food rice kuan siya murag na vegetable siya nya kani murag ginaling no tofu na siya guys dili na siya meat kay kani nga hospital kuan sila more on murag vegetarian sila ba dili sila sa pork kay ang ilahang kuan religion lahi instead nga meat tofu ilaha ano siya pero dili kayo kukuan sa tofu pero sure ko kanin si Sky ang iyahang kaunon ani banana di sad siya kuan sa tofu wala sad siya ganay sa tofu muna Sky isuot jud na ang imong oxygen ayaw na tangtanga okay na ka ay na tangtanga di pa ningon ng nurse dili tangtangon ay tangtanga okay na di bli pa okay ay tangtanga ha so mao na guys na gibati og kalay sinang bandin gipakita mo unsa inahitabo wala pa ang result still waiting pa mi sa result guys ha hapon pa di ay afternoon pa ang result guys so mao lang sa to ang update guys kaya ako papakaunon akong anak si Carmen Sky sige bye Sky bye stay safe mo diha mga guys